Doon ako'y hotcake nga sinugba. Kani, karon pa mo kitag hotcake sinugba no? Yo, what's up mga kapobre, may hapon ninyong tanan diha. Mga pag-abot na ako mga kapobre, gikan sa trabahoan mga kapobre, unya gutom mga kapobre. Nakoy kape. Nya. Doon ako'y hotcake nga sinugba. Kani, karon pa mo kitag hotcake sinugba no? Ang pikas, wala masugba niya, ang pikas sinugba na. Tutuker ko ninyo na ko do. No? Muna siya hotcake nga sinugba. Wow naman! Wow! Wow! Awa. Lami kini siya mga kapobre. Atong tilawan. Ako nang tinawag gamay, ato yung kaunon gyud. Para lami ba gyud. Okay mga pobre, mukaon sa ta kay gutom kayo ta. Dara, mo ni siya hotcake nga sinugba. Lami kay ni. Katilaw mo ani, magalimot mo sa iyong pangalan. Muna kung kaunon ron kay gutom kay ko. Lami kayo. Imnandag kape. Daog. Nuhutdan mo kung kuhan mga pobre, mantika na mo lang gisugba na lang yung kuhan. Hotcake ko. Hotcake na sinugba. Nagkape solve na atong kagutom. Tabdan, mukhang tag-uling eh. Ano tag-sigbin eh, kag-uling. Lami kayo. Just pindutin niyo po yung bell button po dyan, yung options, yung all, para lagi po kayong updated sa mga latest videos na ina-upload po namin araw-araw. Apa? Lami. Lami siya mga kapobre. Pasensya naman sa kong kamot, mag-ianay niya kay nakuan mong gunaw, hapit madukduk is martilyo ba? Morning nagsiwag ni siya. Pepe, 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 Pepe. Tagat siya. Tagat mo. Tagat mo anak lang. Samok, eh. Matok anta. Tanda ba na? Yapin dia. Kaon ka daw? Oh. Ha? Oh. Ang kuan bakon. Patubangan dia, patubangan. Salti aja. Hindi masulti. Hindi lang. Yan na. Nagkakaroon. Bodong mo. Profile. Lami magsinugba nga hotcake diya mga pobre. Wala lang ito. Dito. Wala diha. Wala. Dito. Hurut. Aman. Daghan? Saan nang buo? Ah. Pila ra man eh. Lah. Lugbang gyapon eh.
Mga kapobre, nana to ilaing mga pobre oh. Kuha ni siya, hotcake nga sinunog bugas. Aw, sinunog bugas. Init pa siya gamay. Pero kay gutom ako, bahala init. No! God, please, no! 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 Ay, init gud eh. Hey! Dinali ko chinan datang kanyang eng. Be, gutom kay ko eh. Ay, taning nito at kwarta. Oh. Papa, wala ka tagda papa. Ngayon, Iyo dito papa. Ugaw Hmm? na papa, ugaw. Sunod papa, sunod. kaon sa kodong. Titi na tabi, titi tabi. Titi, pura man puyo. Karon ta maglablab no. Alas 6 na, tulgol ko yung balik na, alas 6 na. Medyo may giniton mga pobre, init-init gamay. Titing! Wala! Walag! Tapos pindutin niyo po yung bell button po dyan, yung options, yung all, para lagi po kayong updated sa mga latest videos na ina-upload po namin. Lami kay siya basta hotcake nga sinunog ba? Lami. Makawa sa imong kwan. Tambal sa siya sa kwan, ulcer. Sa pas mo aw sana. Pahimas mo ba? Dang himas mo. Sayang mga tuy! Sayang mga tuy! Papa? Mana kakapit? Lami kay mga kapobre basta ang gutom kay tabaw niya ug laing makaon jud kutob sa maabot ka diri kaon jud. Basta makaon bahaw dili bisag unsa. Namay kanon dili oh, kaon na. Gutom eh. Namay tiyo sa katik labog ilag, kaon sa iring gibutan ako daw kay ang giluto ba na utla na magbutid. Kung sino gutom gidalais iring tong ako ang gikaon ron. Wala oy, kluban ito dihan yabag ka. Tila, hindi ako nagkaon ron ngiri. Saba ka dahil karon pag ako to giluto, ganina ba kung biyaan ba diha ba? Kung biyaan, tangag man sa iring ra. Tangag. Karon bago pag ako nagluto diha oh, kamo lang. Ay patang gusto ko. Kuha yung anak ko. Mabuna gini. Ay, basiya. Busog mo pobre, pwede na ni hapon. Pwede na siyang di man ni hapon. Ang bibi oh. Bibi bugoy. Bibi bugoy. Na. Saan mo magkasulti? Sa kasulti nimo? Nahay. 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 Hindi naman lagi mo hay. Hello. Na hello. Hello. Gaya. Istorya. Gini yun. Istorya. Oh. Istorya na. Di mo siya. Di mo siya mga kapobre. Bibi. Mahala sa una nag-istorya sa di. Ganahan siya. Tabi rag iya ha. Yan ako taas mga kapobre. Mauna to akong panron. Vlog ron. Kaon-kaon ba. Kamulay bahala niya pagsabot. Babayin yung tanan amping. God bless.